If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Nice Yaga Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Uy, hindi. Nakita mo pa rin, Miloy? Oh. Hala, duway gamilyar ang lalaki, ho? Dako siya, Bimo, dako. Oo, dako lawas. Ako giniguro balda siya. Kadwa ito? Dali bala, punggi ko. Nahando ban? Malam. Mahalin na di bala sa karinderya ni Punay. Aralan da sa tubang siya ginulusya, no, hindi ka siya magkano. Tanaw lang. Islam lang pa rin, Miloy, kaya arasis kay galantaw di sa ako, no? Kapakitang gilas, manda. Sige, makadto kita dito. Kaya kung hindi masarangan ni Jackie, ako mabira sila. Kanto to. Update ko. Dali pa rin, Miloy. Balakat kita dito. Dahil Sky, balakat ko anay, ha? Malisin siya ka pagkaro. Dali. Nasigab la. Doon kahinay, masih mo ba? Ano? May salakyan, no? Masih maipit ka. May nagaging salakyan. Igan. Ano na kita? Malapit na lang kita. Dadako pero bata nga. Kagamay-gamay na, oh. Siya dako-dako. Hindi na pananda. Kalantaw lang may ganito. Oh, grabe, oh. Iyawan sa dako ko, Ara. Nataon to, Ay, mapisik. Gimana si Tutu Jake? Iyawan ka din siya, Purdoy. Tuh. Gipos katigulang. Ay, basi ko na. Kasi Lolo, Pedong, Chipol daw. Ako ang tubanga. Ibla mo ng gusto niya. Dakpon niyo ko kay, dalon niyo ko kay Boy Tirador. Ate, amo na ning tiyon nga, dakpon niyo ko eh. Tuh. Sadiin ka man gaya bimakadto. Madakpan ka man gayapon. Ari naman ko sa likod mo. Tuh. Kaptik kisin mo, Jackie. Kaptik, gid. Ano ba lang abilidad mo? Wala ko sa abilidad, exercise ko pirme mo. Katubo-tumbo ko nga, tumbling-tumbling, kada aga. Every morning ba? Every morning. Di pa English ka pa. Dari. Tuh. Agoy! Igong ito! Grabe! Hala! Parang tinabilidad si bata, oh! Bata, mas kung sa bago. Wala na nga doon! Grabe ang abilidad, Kabulit-bulit at takpong ba? Tatakol siya na! Tawag ka mo itong pulis, oh! Tapagan ka na, oh! Manila. Bidyuhin niyo, bidyuhin! Grabe! Kaya! Ay, abaw. Kaloy man sa imo, Choy. Duh. Animal. Nakakusog to ako. Kagina do langor tulog tupa sa lawas ko sipay pero subong. Nagbatsagal ko kapresado ato Mga urungan ka na, Choyaw. Pasensya kay sokton tagay ka mo sa ginimo nyo kay Lolo Ilyo nga. Animal kap to. Ay, abaw. Handa Jack. Ay nakatindog pa siya yao. Ay abaw. Halong gagito. Halong gagid. Kagini ng tiyon. Ini ng tiyon nga dakpon kay ko Jack. Abaw. Are ko na to. Dalo diri. To. Ay abaw Puldo. Wala mo din nalikawan ang sipa ni Jackie. To.
To. Tunggu, oy, okay. Kasakitan taluntun ko. To. Inanimal ka, Jackie. To. Puldo man. Kapigo ka lang nga. To. Hipos na po yung. To. Animal ka, Jackie. To. Ay, abaw. Bakit ka gitoon, Puldo? Nakatindog ka pa? Aba, bakit kami to matood, Joy? Te ako sa inyo, itudlo nilang sa amon ni Lolo Pidong kung diin gapanago subong si Boy Tirador. Kami nang bahala manukot siya. Nga manukot ka mo. May utang ka mo, ha? At kada ko yung utang niya sa amon, Joy. Pareho abis na naging pambusan niya si Lolo, ilog ang si Lolo Miloy. Dako na nga utang para sa amon. Ano be ko na jakpatan to sila nga duwa, te anhing sila nga duwa eh. To. Gani. Sokton tagad ka mo sa ginhimo ninyo nga duwa. Isa to ginsogo ka mo. Iti nagpati ka mo mo. To. Siyempre, mapati kami, giginsugo lang kami. Basi kung hindi kami magpati, kami ang iyong pamatsyon. Di wala na ko siyang labot da. Hindi wala ka sa labot, Lolo Pidong. Hey, oy! May kupriti ka namon. Nakadugay mo naman. Sige na, Puldo. Nagkalakat ang oras, oh. Dugay hapon, oh. To! Oo! Ikamando ka lang da! Manibal ka, buyong ka! Ay! Hindi ka, ha? Hindi ka ginbadakpan, pres. Hoy, halo, Jack. May kutsilyo siya. Ala, Diyos ko, may kutsilyo siya. Kutsilyo? Tawag ka mo, pulis. Ay, bayin nyo. Kaya na nila ya. Gituduan ko na. Di mo no? Delikado na ya. Pabarada siya na. Ay, abaw. Natuli na ko ya, Choy. Hindi na kinanang tulion mo ko. Anak ko si Moy, haboy ng katalom ngayon na. Bawa ka badlak sa katalom ba? To! Ari ay, hindi ka madakpan, ha? Hindi ka naman madala nga buhi. Pwes, dalon ka naman. Isa ka patay. Ari, doon ko ikaw. Harper, Jack! Ikaw! Ha? Lapaw! Lapaw magyapon na, Choy. To! Ari pagiday. Karani ko sila wap. Jok, hindi. Buhin kamot ko, Jok. Karin to, hodoy ata. To! Mari magata. To! Ordo! Namit ba? Noy, sa diin ka naghalin? Oy, migo toy. Sila ni Pitpit kay birthday sang manghod niya. Abaw, Busog-busog, ko mo. wala ka ginang imbitar ba? Ano abi kay pagambal ni Migo Pitpit sa akon? Nalipatan ta kadayon. Grabe ba? Kay birthday gali, ginakalipatan mo ko dayon. Hindi na magsunggod, Migo toy ha. Damo pa na birthday nga mag-aabot. Oo Namit tong ginkaon ko mo. Siguro, namit gito mga ingredients nga gibutang nila mo. Ano? Nami ang mga ingredients. Abaw, spell be ingredients? Ha? Spell ingredients. Ngamin ambal ko ang ingredients, haw? Ang ambal ko ya, panakot. Siling ko gidaw, mabalibad ka gidya. Mapalusot ka pa. Amo na ganing ambal ko migo toy. Tapungulay lang tabala, wala lang spillingay. Nga amigo Noynoy haw, hindi ka gidya kabalo mag-spilling? Kabalo eh. Ikaw yaw.
Masagad ko yasang sa imo. Sagad ko yung mag-spelling. Pote, spell be, horse, Horse, o, H, O, nasiga, okay ah. Iya, tigidig. siling ko gidaw. Wala, kagit bilang migo toy mong. Mayo pa si Brownie si mo. Brown? 1+1 ka ni Brown? Oto ko no? Ay, ambot mi gunoy-noy. Kung mag-amo sini nga wala tiya nagatuon kag hindi tiya kabalo. Paano tiya mag-success sa ulihi man? Success? Oo. Hala, migo toy. Pilagan ni ka-S ang success? Ha? Isa ka-S o kung 2 ka-S? Himua na lang na 3 para sigurado. Okay. Lola? Ay, te, kamusta na ka mo ni Jojo nga duwa? Okay na la. Nakaistorya na kami. O, te, siling ko gad sa imo eh. Nga basta gani may problema ka mo, istoryahan nyo. Hindi kay maminsar lang kamo sang kun ano-ano, kag maghambal nga ay amo na. Tapos, wala ninyo gan istoryahan, ay bulagay, gi kamo sina. Ay, ang matuod la. Mas maayo gituod kung may problema. Istoryahan. Ay, Oy, tinga daw ginasubuan ka. wala man ako ginasubuan la. May nabatyagan ng abi ako eh. Kag ano naman, selos? Hindi. Ano man gali? Gutom. Anay kay na istoryahan nyo ng problema ni Jojo, subong pa lang kaya nakabatyag sang gutom. Ay, nako. Sige, magkaon ka na dito sa kusina. Oo, Lola. Binlan mo si lolo mo, Miloy, ha? Nga la, how? Ay, basi magmaoy, nakaron. Okay. Hello. Oh, si Enrique ni. Kamusta ang ginpatrabaho ko sa inyo? Mayo. Natultulan nyo na gali kundi nagahukmong ang iban nga mga tinawon ni Boy Tirador. Nga mong oo. Amoy na silang nagabaligya sang droga sa mga illegal. Kinanglan matatna naton sila. Ano? Mahadlok ako kay Boy Tirador? Wala ako mahadlok sa iya. Padayonon ko ang pagtatna sa mga illegal niya nga mga negosyo. Buligan naton ang mga pulis. Agod nga madakpan ang mga illegal nila nga mga buluhaton. Bahala na kung may mga koneksyon sila dito. Madamo man ako sa mga koneksyon dira. Sige. Magpalayo na kamo dira. Kay katuan na ina sila sang aton alagad sang kasuguan. Akong bala sa pamahaw nyo. Okay. Nagustuhan mo bala ang imo ginapamatian? Ipadayon ina pagi sa pag-subscribe sa NYGC Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Gusto mo balikan ang mga episodes ng aton yung mga drama? Mag-subscribe na. Kag gusto mo bala nga permi ka updated sa amon gina-upload nga mga videos kag audio drama? Please click the notification bell. Gusto ka bala magpa-shoutout ukon magpa-greet? Please comment down sa sininga video. Para sa nasunod mga videos, ma-shoutout ka na. Padayon lang sa pagpamati sa Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Gani, updi ang inyong mga bulag ng mga masahista
nga mahilig magpamati sang drama, mahilig man magdrama-drama. Nagakabuhi man sa madulom nga mga mata, pero ari kami para pakadlawon ka. Bisan ikaw may problema, pasadyahon ka. Ito ang mas pinasayang Nansyaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Nansyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Makinig na.